kung ako'y Ginoo mga bay no, unya magbuhat ko og kalibutan nya, of course magbuhat og mga tao para kining kalibutan na dunay sud. After ana ako na siguro napasagdan mga bay, mura maglain kay hunahunahon mga bay nga ikaw naago nimo tanan, gamhanan ka sa tanan, unya ang tao imo pa jud ta ginuton, kinahanglan nga mutahod gid sila nimo, imo gid silang paludhon. Parehara gud kanang mudaog ka og mayor sa inyong lungsod or barangay kapitan sa imong barangay. Mangutana ko ninyo kung naamo ana nga posisyon, ganahan mo ang mga tao sa inyong barangay kanang inigagi nimo kinahanglan ludahan jud ka, kinahanglan muduko gid sila nimo, kinahanglan kanang ulipon gid sila nimo. Murag lain kay hunahuna no. Kinibitang ubang mga vloggers mga bay nga maghimo og mga content nga isagol-sagol ang realidad o kining niaaning kining nias Biblia. Pasensya na akong Biblia bay nga gisi ng camera ni unya magtuki kunuhay mga bay ug unsay mga panghitabo no sa mga international news nga dunay gubat nga nahitabo, mga katalagman unya kining kagutom, pagsaka sa mga palitonon ug uban pa nga moingon din sila nga kini kuno dili ni pagpanghadlok, kung dili pagpangandam lang daw ni sa umaabot no nga magisgot sa akong gisgot na ganina kining mga pandemya, mga gubat-gubat, kagutom, kalamidad ug uban pang mga trahedya nya himan-himan pa ang ending ra di ay kitag-an daw ni sa Biblia. Abi ninyo mga bay, kung magpa-kuan ta ni mga bay no, magpaulipon ta aning kanang atong utok ba, magpaulipon ta aning Biblia ha, nga matud pa Word of God. Word of God daw ni. Pinya kinahanglan magbasa-basa kuno kaani kay kini mauni kini ni ang kalanon sa atong kalag. Well, magbasa man pud ko ani mga bay pero dili tungod kay mituo ko ani nga pagkaon ni sa atong kalag. Kung dili nagbasa lang jud ko ana aron makahibaw ko unsay mga binuang ani, and at the same time naapod ko'y mapopo nga pagtulunan. In fairness po naapod ko'y nakatunan ani kay naaday kuno kay mapopo ana nga pagtulunan. In fairness dagan di sa kung nakatunan ni basa-basa Biblia. Sa man kuno daw be Kana day nasa Ten Commandments of God nga ayaw pagpangawat unsang dinin ingon ana. kinahanglan pa di kang pahibawon nga ang kanang pagpangawat dili na maayo. Ang kana ra mang imong common sense maoy magdiktar sa imong utok kung kanang pagpangawat maayo ba na og daotan. Diktaw sad no. Mao na diha. Pila na pailain eh. Daghan pa nakatunan. Unsa naman sa panobi? Kana day nasa Matthew chapter 5 verse 44. Love your enemy. Unsang dinin ana. Pwede ka kabasan. Ano lagi nang uban diha nga daghan man lagi nang kuan diha, daghan man ang hinimba kay diha. Ya nganong uban diha mga hingaway man kay na diha. Dili nun tanan pero kasagaran man sad. Uban gani diha katubang pa kanina mga kaso diha. Bitaw no. Mao na diha. Unsay mga binuangan ng Biblia dili na to sundan to kay kanila mga ayo gyud buat kanang natay po nga basahal ambot eh. Malusbig sa kanimo. Klaro ni boy. Matining klasiha sa mga sugilan nun sa ubang sektor sa relihiyon no. Nakaobserba mo nga imbis kay maghatag ni og kadasig nato kining Biblia ha, mao naman hinuon ni maghatag usahay og kini ni ang pressure sa katawhan kay unsa may dag-ana nimo kung kining tanang paghitabo gitag-an di ay gani ang uban nga nasyat sa taro aning ubang sektor sa relihiyon naiuban ko bangundang na lang sa pag-eskwela kay lagi mato pa hapit ako nun mo abot si Kristo kunya naa pa di ubang inosente nga may ignorante in taon ba nga napusga in taon ang ilang pagkababay
gipahimuslan aning ubang mga manyakis kayo nga way puangod nga mga preachers. Ug bisag unsa nga lay dili maayo nga epekto aning kini ni ang tagan-tagan aning Biblia. Pero matay mga bay, gipanggabaan ba ni mga tawhana? Kung tinuod ba jud nga nag-exist ang Ginoo aning Biblia, ha? Tinuod ba ka ni? Kay kung ako'y Ginoo, kunya kini ni ang mao ni kanang magdinautan ning mga klase sa tao nga ingon ani nga nagtuo niya himasa kay Biblia. Pastilan mga bay, mao ni una na kong silutan. Kay ngano naghugaw-hugaw lang ni sa dungog sa Ginoo. Kana man ganing ubang opisyal gani nga matapsingan lang gani nag-uban sa ubang mga komento mo kisi-kisi pa man gani na nya ang uban na mo kaso pa ikiha pa man gani ka. How much more kanang kining ginuuha aning Biblia. Pero obserbari na ninyo maayo mga bay, no? Obserbari na ninyo maayo kung matay gipanggabaan baka ni mga tawhana mga bay. So mo na mga bay nga migawas ang kining pangutan na mga bay kung tinuod ba jud nga kuan kini ni ang nag-exist pa gining Ginoo kay nakabantay ka gud. Doon ay ubang mga I think sa naobserbara na to kasagaran gid nga kanang mga preachers bitaw nga puwera lang sa mga ubang preachers sa mga pastor kini mga ubang ministro mga pare ug uban pa mga preachers puwera lang sa mga matarong. Pero kanig uban nga grabe ba ka kanang way mga puangod, no? Ang uban daghang kay mga kaso patay mga bay. Misamot man hinuna sila kadakto mga bay. Kunya ang ubang mga membro in taon na kaning ilang nagsimba ni nila mga followers ani nila. Misamot og kuan, misamot og kalisod. Muna ang pangutana, hain man ang kinini ang kaangayan ani mga bay. Ang tubag ana bay no? Ang kaangayan ana naara jud sa imong utok. Gatikaw-tikaw ang tubag kay hibaw kag ngano tungod kay wala ka kaalinggat nga pwede ra jud nga mahawas ka sa pagkaulipon aning ubang sektor sa relihiyon. Obserbare kung naa kay tanawha ug naa kay ug unsam ka ni sikta sa imong relihiyon, kung mutuo ka mura kag ma-pressure isip gawas nun ka nga pagkatao tungod kay naay daghang doktrina ani nga naigidili, naigiuyunan, naigitugot. So problema ka. Buli ka sa balay. Daghang kay kagunaon-naon. Kay basig na kanilimtan unsa maron. Hala sa baton pero na simba ko, uy Domingo ron. Uy mo simba day ko. Imbis unta naa kay time sa imong pamilya sa pag-asikaso sa imong mga anak, sa imong asawa. Mura kag ma-pressure. Ultimo gani sa kuan gani, no? Ang kapaitan nino hastang porbida mga bay. Hasta mga kwartang imong hinaguan, maapil ka pag-pressure, maapil pagdakos, pagdapos sa ubang kini ang doktrina. Unya, mayon ta to kung ang gibugti sa ubang relihiyon magamit usab sa realidad. Parihabag ka ng kuan mga bay, parihabag ka na bitawong mga ibutad na kumpanya, no? Na ay tanawar gud ang kuan sa kumpanya. No, naghago ka sa imong kwarta. Nagtrabaho ka. Unya, moadto ka sa kampanya, nakay paliton dito nga. So, ug nakay paliton, nay in return kung unsang butang nga imong paliton niya, nakalindot ang kumpanya ha kay ang tag-iya na gabayad og buhi sa kuan, gabayad og buhi sa atong gobyerno. Unya, naasad sila'y nakatabang sa ubang mga tao kay dunay mga empleyado nga ilang giswelduhan. And of course, ang ilang mga produkto imo magamit kay nipalit ka sa ilaha. Pero porbida mga bay kaning sa uban nga mga sektor sa relihiyon unsa may inrektor na ni sige hatag og kwarta. Di mo na matawag nga investor kana. So porbida mga bay, palaumon lang ka nga no ang ilang i-return sa imo ha. Patuon lang ka istorya no. Palaumon lang ka nga hapit ako na mubalik si Kristo. Unya unsa man po nang hitabuhan nga bay kung magbasa daw kaning Biblia mga bay. Matay kanang pagkabalik ka ba ni Kristo ba nga
dili man pud maayong tilimadon. Mo nang say magbasa ko ning Biblia ba mura bitaw kanang mura bang ang Ginoo ba mura dili malipayon, mura pirming galagot, mura ba siya kanang bang say mura dili joker, dili kanang way kanang sense of humor, pirming napulot. Dili man ka nang awaha si Kristo kuno mubalik imbis unta nga atong expected kay Ginoo lagi na kung mubalik si Kristo dapat unta nga mahayag atong kaugmaon, malipayon ta, pero matay mga bahinam di mabasa nga matod pa nga si Kristo kuno kumuari mukuyo kuno niya ang kini niyang nagdila ang mga kayo. Nabay mabasa na nasa ko ang kining kini ni ang sa nakalimot ko sa teksto. Nasa Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 8. Nadiri. Namatod pa nadiri oh. Nga si Kristo inigbalik kuno ni Kristo. Iniganhi kuno niya sa kalibutan, uban kuno niya ang nagdila ang kayo. Usapay. Unya napagibabasa sa kuan kay mo lagi na muari si Kristo kay anong paghukom sa mga tao. No, ang katong mga dautan adto sa impierno, unya ang katong mga matarong adto sa langit. Unya naabot ay mabasa sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 12 nga ang langit musilaog. Pagkawa pa hinungdan na nito mga ba? No? Malipay kang malangit kanyo sa may gamit dito sa langit nga kanang langit nga inyong adtuan day. Musilaog naman buti gihapon na asa mabasa. Bago pa na ingon 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 12. So dili ka si Kristo mao kani si Kristo mo ni impierno. Kay tanawa ha. Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 8. Si Kristo mo ari uban sa nagdila ang mga kalayo. Unya sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 12, ang langit mo sila obrosad. So mura ba turbid ng mga bayan kadaghan bang sunog-sunog intaw na ni mga bay. Unya dunay ubang mga kuan kining kanabitang uban sa debate kay mura man ni atong topic karon mga bay kung ang atong sentro karon ani nga pangutana naa ba Ginoo tinuod ba gining naa ni sa uban nga magkanabitang magdebate diha kana magpaminaw ko ba ang usa sa kinini ang usa sa mga logical fallacies sama anang gitawag og argumentum ad ignorantium. Usa na siya sa kinini ang pasabutan na that is one of a kind of kinini ang fallacy that something must be true because it has not been or can be between proven false. For example kanang like example sa akong nabantayan no, if they can prove that God doesn't exist, that means He must exist. Sayop na kaninang pag-ingon gigamit nga He. So kana bang ang pasabot ana nga klase sa kining fallacy kanang gitawag og argumentum ad ignorantium nga kung dili nimo ma-prove nga kinini ang wala na siya mag-exist, so buot pasabot nag-exist gina siya. So kana siya usa sa mga kinini ang klase sa mura bag inuplok nga kinini ang fallacy kani nga fallacy bay ba kunya ang nakapait pagidani kay nakahatag ni og dili maayo nga kinini ang impluwensya mga bay sa uban nga mga followers. Parihaan ang uban nga ang atong presidente si Bongbong Marcos ginganlan og bangag, ginganlan og adik. Unya bisag unsa naligingan nya wala ebidensya no, gibuhat-buhatan lang og intriga. Unya karon ang uban nga mga batik nga narrative ani nga matod pa kay dili man maprubahan nila nga adik ang presidente tungod kay gibuhatan nila intriga. So aron ma-prove kuno nga dili na adik ang presidente, kinahanglan magpakuan siya kanang sana magpa-drug test siya no, kanang sana singanan ng klase drug test kanang buhok ri kanang maikuan sa DNA ba. So murag ingunan na ba nga butan ta kanang nganlang ti ka og kawatan bisag buhat-buhatan lang ti kag istorya, buhat-buhatan lang ti kag intriga nga kawatan ka nya tungod kay dili na ko ma-prove nga kawatan ka
So, ikaw may mo prove, no? Ikaw ba akong ignon nga, sige, pamatod nga ikaw, dili kawatan. So, unay nakapait nga klase sa usa sa mga logical fallacies mga bay nga gigamit sa uban nga mga relihiyon. So, mauna nga, diri sa kuan, kining atong sentro sa atong hisgutan karon kung naa ba ning Ginoo, kining yawa, kanang hisgutan nos, miyagi video na to. So, mo ni atong dakong pangutan na kung naa ba Ginoo. So kay mo na sa akong giingon kanina nga kato nga klase sa fallacy. So kung dili ma-prove nga dunay Ginoo, buot pasabot na aday siya. Kana ba dili na siya sakto nga tubag. Now, ako ani as a free thinker, atong paningkamutan nakutob sa mahimo nga mag-abot, no? Bisag gamay lang. Kung ang pasultion mga bay, kining uban nga, kining mga atheist, kining mga humanism, mga agnostic, o uban pang mga non-believers, mga non-religious group, natural, moingon gila sila nga way Ginoo. O di sila mo tuog may Ginoo. While, dili sa kining sa Katoliko, nga apil lagi na kanang uban, kanang Iglesia ni Cristo, mga Sabadista, kining mga Muslim, unsa pa man kini mga saksi ni Jehovah, mga Bible Baptist, born again, uban pang mga klase sa mga religious groups or mga believers, moingon gina sila nga naay Ginoo. Pero ako ana mga bay, in fairness lang sa duha ka habig, ako moingon ko nga posibleng wala, murag theory lang ning ako ba. Kay both sides man god, pareho naman na sila nga nihukom naman na sila. No, moingon ang mga agnostic nga kuan kanang naagyod aun sa ni wagi Ginoo. So ilan ang gihukman nga wala gyud. Samtang diri sa pikas habig sa ubang mga sektor sa relihiyon, moingon sila nga naagyod. Mao bitaw na dakong pangutan na asa man. Kay ang imong ebidensya mao ra man gyud, pagtuo ra man. Wa man kay ikapakita in reality nga kana siya nag-exist gina siya. Samtang diri sa ubang non-religious group, natural kay wala man, samtang wala pa kining gipakita nga ebidensya ang ubang mga religious groups nga nag-exist ba ning Ginoo. So usahay makapunto pud ang mga non-religious groups. Pero both sides pareho na silang duha. Ang usa miingon og wa, unya ilan ang gihukman nga wa, samtang ang usa ilan ang gihukman nga naa. So mao na balik tas pangutan na, diri naman guna inig-proof nga asa wa man kay laing. Kung may anay Ginoo naa. Literal po literal. No, G-I-N-O-O, Ginoo. Mabasa ra sa Biblia, pero akong masabot manggod in reality. So kining ako ang ako lang wa ko'y gilabanan ni ining duha ka habig. Ang ako ari lang ko sa theory. May posibilidad nga naay punto ang mga religious groups. May posibilidad sad nga naay punto ang mga non-religious group. Kay mo lagi wala man. So sa ako lang may posibilidad nga naa, may posibilidad nga wa naara ng duha. So ang ako lang gamiton kini ako kay theory lang ni ako so para fair ta, walay madihado na to atong sabton kung unsa man jud ni ang God. Ikaw mangutan na ko ninyo ron, nagtuo mo Ginoo, nagtuo mo nga naa siya mo, ang pangutan na nakasabot ba ka og unsay Ginoo? Unsa may buot ipasabot ana, unsa may meaning ana, unsa may mga kinini ang terms and definition about God. So mao na mga bay, nakasabot ba ka ana? Sayo na kayo ang pag-ingon nga may tuo ka. Ako sure man gid ko sa ako lang bahin, kining Ginoo ani Biblia mo dili na ko dawaton. So ang ako sa ako nang giingon ari ko sa theory. Unya kinahanglan nga para fair kita ari na to tan-awon sa dictionary. So ang pangutan na unsa may buot ipasabot
aning Ginoo. Mga bay, kung tan-aw na to sa dictionary, kay kaning dictionary mga bay, wa ari man kita magsintro ani. Mao biton diha sa eskwelahan, dunay di na to masabtan nga mga kahulugan. Aron na to masabtan na, ari na to tanawon sa dictionary. Unya, karon mga bay, akong gitan-aw ang mga meaning ani about God. Porting daghan na ani mga bay. Moabot og 99 ka mga terms and definition ani. So kung ato ning hutdon tanan, matay mga bay maabtan nagbuntag ani mga bay. So ang ako abay, ako lang hagpaton lang bisag upat lang kabuok kay kani igo-igo na gini nga doon natay masabtan ani. So una kining gitawag o dunay na basa na to sa dictionary. Bisag inyong tanawon karon sa Google, pwede na sa Google. Ako na ang dictionary dire. Usa sa mga virtue or kinini ang meaning sa God kanang gitawag og omnipotent. So ambot pasabot anang omnipotent is unlimited power, no? God is able to do anything, no? God is benevolent. So unlimited power. Unya lain akong gitan-aw kay sigon sa akong giingon, upat lang sa ang atong hagpaton mga bay, dili na to hutdon ni 99 ka buok kay dugay kita mahuman na. Nya laing nakita nako nga meaning kining gitawag og omniscient. So kining omniscient matod pa is having or seeming to have unlimited knowledge. God is all-knowing. Nya laing kaning ikatulo kaning gitawag og infinite. So matod pa sa dictionary, infinite is limitless or endless in space. God is exists or kanang God is not bound, no? Not bound in time or kaning sana kining space. So God is impossible to measure or calculate because as what I said, God is infinite or limitless. Nilain pag yun ka nang gitawag og omnipresent. So matod pa sa dictionary, God is present in all place and all times. So mao na siya. So atong binisayon kay mapalawman to gamay. Balik ta sa katong gitawag og omnipotent. Latas dictionary karon na wala taning Biblia kay magkabaiwas ta ani. So ang omnipotent mga bay, ambot pasabot ana ang Ginoo kuno gamhanan sa tanang gamhanan ug way makatupong. So mao nay buot ipasabot sa omnipotent, all powerful. Gamhanan siya sa tanang gamhanan, way makatupong. So kung dili na siya parihanang sa Biblia, no? Lahi mas Biblia kay naman kay mabasa diri nga ang Ginoo nagbasol. So sama magbasol siya niya. So sayop na. So mabasa na sa Genesis kapitulo 6 o bersikulo 6 kung ako makalimot sa ubang daghang bersikulo ana na ang Dios nagbasol. So kana siya dili na siya Ginoo. Kay sa dictionary kuan man ka, God is omnipotent man. Gamhanan sa tanang gamhanan. Unya ka ng omniscience or all-knowing, nahibaw siya sa tanan. Walay-wala niya mahibaw Kay baw siya sa imong kagahapon, nahibaw siya sa umaabot, nahibaw siya tanan. Walay-wala niya mahibaw So mao na pasabot sa omniscience. Nya diha sa Biblia unsa may imong mabasa na kay mabasa dia pilmiro pa lang sa Genesis pa lang daan nga sa dihang nakasa si Adan og si Eva. Unsay giingon sa Ginoo? Matod pas Ginoo, Adan, hain man ka. Mao ra ni Ginoo way kalibutan. So kana dili na matawag og Ginoo mga bay. Unya kining infinite mao ni ang God, way sunugdanan, wala siya katapusan, no? Limitless, endless, way gisugdan, no? Way sinugdanan, way katapusan, diha na siyang daan.
So mo na pasabot sa infinite, that is God. Unya ang ikaupat kanang gitawag og omnipresent. So kanang omnipresent nga matod pa sa dictionary, present at all times and places. Naa siya sa tanang dapit. Dili sa Biblia unsa may mong mabasa ni, no? Ang Ginoo gikan didto nya nanaog ni ari diri sa kalibutan. So ngari siya sa kalibutan, wa sad siya didto sa langit. So mo na ni Ginoo nawa sa dapit. Pero sa dictionary mga bay, stricto kita, no? Omnipresent ang Ginoo, naa sa tanang dapit. So sa laktod pagkasulti, God is perfect, no? Gamhanan siya sa tanang gamhanan, nga way makatupong. Naa siya sa tanang dapit, dili lang kay dapit, naasad siya sa tanang panahon. Kita na amtay sinugdanan, no? Natao ka, o butang ta, natao ka, 1980s ka natao, nya, namatay ka, 2020, so nakay katapusan, no? Ang tanan aning kalibutan na, natay sinugdanan, nay katapusan. Pero ang Ginoo mga bay, naa siya sa tanang dapit, no? Naa siya sa tanang lugar, dili lang kay dapit, naa siya sa tanang panahon. Na before ka natao sa 1980s, nasa siya sa year 2015 sumatong ko na nga nakuha sa Magellan na 1521. So naa siya ng mga tuiga, o before 1521 pataas, even millions of years before nga ni-exist ang human being. Ang God diha ng daan, mao na siya pasabot sa omnipresent, diha na siyang daan, wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. So burag kuan nino ang infinite og kana na ang omnipresent. Og kana nga klase sa Ginoo mga bay, maunay akong gidawat. Dili man ako siya ingon nga ma-prove, no, ang iyang existence. Kaya mong tanan na ko nga by court niingon ka nga God is omnipresent, no, naa-assess tanang dapit. Mangutan na ako nimo, naa siya sa kuan court, naa siya sa tae, ito pa naa siya diha. Niingon ka naa siya sa kurente, o naa siya diha, pero dili siya affected. Because as what I said, dictionary may dili ako nakuha na, igo ra ko nga ni kuha sa dictionary. God is omnipresent, naa siya sa tanang dapit. Unya dili lang kay present at all places, kundi sa tanang panahon. Kini unta mo sabton gid unta sa mga believers. So dili nimo makuan kining ang Ginoo nga kining mura na magkanang sa likwaot yung paminawon mga bay nga imagine na lang ha, kining mabasa sa Biblia nga gilalisan sa mga lalaing sektor sa relihiyon, nga matod pa ang Ginoo miari diri sa kalibutan, unya nagtukod siya simbahan para simbahon siya. For what? Mga bay, para nako no need na kay ni siya, no? Nonsense kayo. Magtukod siya simbahan para simbahon siya. Unsa may kanang objectives ani kini nga kuan, no, kini pagkasultiha. Kay ngano nagbuhat na gud siya og kalibutan, naa na tanan diha, nagbuhat siya, naay mga tanom, naay mga hayop para atong kaunon. So unsa may purpose, no? Giari siya sa kalibutan niya gatukod og simbahan. Unsay kanang kining moral lesson nga makatuna na to ani? So kuan mga bay, wala unsay mga logic ani ba? Kay naa na goy kana na ang kalibutan. Unya gawa sa kalibutan naa na gobyerno. So ang gibuhat lang gid sa ubang mga grupo sa relihiyon kay sa gobyerno manggod, mas mudawat pa ko sa gobyerno kay murag lisod sa kayo kung sa usa ka nasod walay gobyerno, murag samok man. So kinahanglan doon naging sistema, no? Tarihaan ng tulo ka state sa atong government, judiciary, executive, legislative, and that is enough.
no natay ikaw pag i-consider ni no the fourth state no sa usa ka nasod kining ubang taga media. So ang atong gobyerno natural nga dunay sistema sa pag-manage sa atong mga kuan kining atong mga financial. So natural nga dunay buhis nga atong bayaran. Nya kini nga buhis mauni kanang kuhaan sa tanan no, kuhaan sa para isweldo sa atong kapulisan, sa atong mga doktor o masakita unya aron makat-on ta asam ta madto adto ta sa eskwelahan. So atong mga maestra gisweldohan sana asa gikan ng kwarta gikan sa pondo sa atong gobyerno. Unya kining unsa pa man kining sigbakog kining mga sunog no, mga kanang mga kalamidad. So naatay mga bombero ang ilang mga equipment mga pila na ilang pamalitan na ang gisweldo sa mga tao nga naa diha. So asa man gikan ang budget ari sa gobyerno. So naatanan mga bay o para nako kana nga gobyerno eksakto na siya no, naa na tanan diha mga doktor, mga kapulisan na to, mga army ug uban pang armadong kusog na to nga mao mo depensa sa atong nasod in kasog dunay mga invasion nya kining masakita adto tas doktor adto tas mga nurse unya bahin sad sa atong mga kahibalo makat-on adto tas eskwelahan natay mga maestro natay mga maestra unya ang hanay pod sa atong gobyerno natay president, vice president, mga senador, mga congressman, natay gobernador, mga sanikat ning atong mga mayor no, nya ang atong mga mayor naabagid siya kanang mga kining mga pangu sa iyang isig ka barangay no, mga barangay kapitan kana tanan mga bay gipangsweldohan gamit ang buhis sa atong katawhan. So wala ko'y nakita nga kana bang unsay sense ba nga okay lo tato na ang ibutan ta kanang existed no ang religion kung ang purposes man lang nato ani bahin sa moralidad. Pero bud ba una namang gitay subject sa values education mga bay aron ta makaton ug unsa gi maayo nga pamatasan no, good manners and right conduct. So murag redundant kay no nga naa ning relihiyon. So wala para nako lang. So para nako wa siya kanang so ari ka sa God mauli na nga sa Pilmiro di ba niingon ko nga kung ako'y Ginoo dili ko magpataho di ang ako laging ang akong pangayoon lang no, if I am God no, if I were kuan ba kanang ako'y Ginoo ang ako ara no kay nagbuhat ang kalibutan nagbuhat ang mga tao ang importante lang nga maghigugmaay lang mo no, makigdait mo sa usag-usa magtinabangay mo no, kinsay nagkalisod inyong tabangan unya puan of course mauna na ang kaning atong moralidad no, sa akong giingon ganina good manners and right conduct. So kana ra dili na kinahanglan pa nga kanang magpataho jud ko kay Ginoo ko kinahanglan muluho jud ka muduko gid ka lain na nang lain kayo ang kuan sa Biblia mga pimurag lain nang kuning glases Ginoo ba gusto niya nga kana bang ubos gid kay ka ba. So kung ako lang, kumpara na kung ako'y Ginoo, dili na ako, wa ko magkinahanglan na ang ako alang nga, maghiusa lang mo, magtinabangay lang mo, pero, tagaan na tog chance, kay, mao naman na, kanan ni Biblia, mao man ginay, karakter niya sa Ginoo, no, gusto niya, tahulon gid siya, no, magpakuan gid siya, so, ibutan, ato lang sa nang ipadaplin, kay, in fairness, nagtudlo man sa niyo kanang naman sa mga morals ani no, kanaday katong gingon no ganina nga ayaw pangawat no, ayaw panulis o unsa pa. Pero kurbida mga bay kita ka sa ubang naka-obserbar mo sa ubang mga relihiyon ngano man ni nga musligid no, kanang sangkot sa ubang mga korupsyon matikod ka nga dunay ubang mga relihiyon nga nakisawsaw sa gobyerno labi na gikan ng panahon sa eleksyon nga sus kamo na lang, di na lang nako pa elaborate ng ingunan na. So, bisag diha na lang, no? Kay, ang sa ako laging gingon, sa gobyerno lagi, iyahan na ng papel, no? Ang pag-manage sa peace and order, sa kaning education, sa kinini ang, unsa pa, kini tanan, no? Tanan nga gipang silduhan, nga naa sa atong gobyerno. Pero, diri bay, ang simbahan mga bay, kung ako wala man jud ako'y problema unta nang ingunan na ang usahay lang gyud nga di na ko maganahan sa ubang kuan sektor sa reliyon kana laging usa sa mga di kanang murag lain nang gigo magtanaw kanang panahon gis election
nga mo impluwensya sila unya mayong tagdiha ra ko nga ni impluwensya sila ang nakapait pag yun kay kana na ang human sa eleksyon unsa pa sa pangwarta makisawsaw gihapon dili pa enough nga ang kining ubang sektor sa relihiyon nakakuha na sila no nakabenepisyo na sila kay wala sila tax nya nakakwarta na sila sa mga tao kay lagi ang pangwarta di way ang kutay bas pangwarta way putol kay mo lagi basta once lagi nga mutuo ka mao naman na masirado na may munahon na tungod kay mituo ka mo na ni musunod no ug ari nas pangwarta matik na gina so kana mga bay ang ako lang buti pasabot dili kining klasiyas Ginoo moy akong gidawat no dili ingon pagtuo ha kay lahi man ang moingon ka nga tuo ko Ginoo ang ako ang gidawat lang unsa may gidawat nako kay matrap man kani kung pangutan-on ka sa ubang mga kuan kini mga non-religious sectors kini mga sa tawag kani kini mga agnostic kini mga humanisms o mga atheists kung nay Ginoo kun asa man Ginoo so wala ko maingon nga absolute existed gini mao bitang ingon ko both religion or non-religion may posibilidad nga puros ni sila sakto so ang sakoa lang theory lang na ako nya theory ni doon na ako'y gibasihan ug ang akong gibasihan mauning naa sa dictionary nga atong gikutlo karon omnipresent naa sa tanang dapit base sa dictionary kay moingon kay kag omnipresent nas tanang dapit moingon gani na nga wa ko diha o dili na matawag Ginoo no kaya ana sa Biblia ang Ginoo nasa kagkanaog diri aras kalibutan niya adto sa langit so adto sa langit wa sa dis kalibutan so dili na matawag og Ginoo nang ingon ana so omnipresent naa siya sa tanang dapit so ingon ta nga asa man basta kay mao ni giingon sa dictionary nya omniscience nahibaw siya sa tanan walay wala niya mahibaw oh diri usay ang Ginoo may kalibutan ang kay mabasa di ang makalimot sa siya usahay Ginoo ni nang ingon na oh so kani mo nang ang God di na ko madawat unya unsa pa man omnipresent omniscience omnipotent gamhanan siya sa tanang gamhanan no gamhanan sa tanang gamhanan nga way makatupong sa iyang gahong diha di pangutanan ako sa una ni sa tigi pangutanan ako si Ramon Kitamundok kanang presidente sa kuwan sa Catholic Faith Defender pangutanan ako siya ba nga kanang Brad Ramon kung tinuod nga gamhanan ng Ginoo unya walay imposible niya kay naa may mabasa na sa Biblia no Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 nga walay imposible sa Dios ang tanan posible niya so ang pangutan na karon mao ni kay kaning naning debate may bitik-bitik manggunis pangutan og tubag na ang pangutan na kung walay imposible sa Ginoo makahimo ba siya og ano si Bradsok sorry dili si Ramon Kitamundok si Bradsok Fernandez kung naa mo siguro video na nasa channel 47 murag naa diha pwede na ninyo o kayon nay among kuanda among argumento diyan na nagtinubag mi bahin na so mo na akong ipangutana niya nga kung kining imong Ginoo kay wala imposible niya gamhanan siya sa tanang gamhanan ang pangutana makahimo ba siya og square nga lingin so matod pa niya nga mahimo siguro dong sa usa ka pagpamilok lingin unya sa usa ka pagpamilok square siya kung dili na moy kung pangutana wa ko mangutana sa usa ka pamilok square o sunod pamilok lingin ba ang akong pangutana makahimo ba siya og square at the same time lingin so diha mga bay murag diha gani si kinsa man diha nga pastor man siguro to sa Baptist kung ako makalimot nga iyang gitabangan si Bradsok aning pangutanaha kay mo ni nindot na mo sa among panahon mga bay bahin na nang ingunan nga debate so matod pa sa katong pastor Baptist o born again ba to nga kana ang bay court sakto man ang giingon ni Bradsok nga mahimong sa usa ka pagpamilok square niya in sunod pamilok Ginoo no
blink of an eye lang, in split of seconds, mahimong square so mahimong lingin sila murag lisod sila ang argumento mga bay, pero dili na may akong puntos pangutan na mao na nga gisumbalik sa pastor. So ikaw bay court kanang imong Ginoo, dili man na ko ano para na kuno dili man ingon nga kanang ingnon ta nga kanang imong Ginoo kay para nako kining Ginoo nga akong gidawat Ginoo ni sa tanan, dili ni absoluto nga akong Ginoo ra ni. So mahimong dili lang ninyo dawaton or mahimong ako lang sang dawaton nga depende lang siguro sa imong understanding sa God, no? Gamit sa relihiyon kung asa ka nagpasakop. So kana pwede ra na madawat lang na ako ningunan nakikita tao ra man ta. So balik ta ang gisumbalik niya nga ikaw bay court kanang Ginoo nga imong gituhuan unsa man na makahimo siya square nga lingin. Ito pag nakoglit so of course God can make it square at the same time lingin. Mahimo na niya kay ngano mao kanay giingon sa Biblia Lucas 1:37 nga walay imposible sa Dios. So ato nang barugan, no? Kanang moingon ta nga square nga lingin imposible or posible? Imposible, di ba? So kay imposible siya nagbuhat kog pangutan nga imposible. Kay mao man kay giingon sa Biblia Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 nga walay imposible sa Ginoo. So kay walay imposible akong balikon gigamit nako ang usa ka pangutana nga imposible. So mao nang bilutaw ang pangutana, makahimo ba ang Ginoo og square nga lingin? Imposible kayo, di ba? So atong pag nakuha na para nako posible mahimo. So ang misunod nga pangutana, sunod pangutanan ni Bradshaw nga kay posible magana para nimo. Ang pangutana unsao man na niya paghimo. So ang akong punto ba kana naara na niya unsao niya paghimo basta kay mahimo na niya. Pwede na niyang mabuhat, wa lang ko kay baw og unsaon. Kay atong bantayan, no? Nga kini ni ang unsa to nga bersikulo Isaiah, nakalimot lang ko. Naay bersikulo ana sa Biblia nga natayan na niya kung utok mga bay. Naay bersikulo sa Biblia nag-ingon nga ang hunahuna sa Dios dili sama sa hunahuna sa tao. Bingo. Correct. Ay ngano? Sigon sa akong ingon sigon sa akong gikutlo sa dictionary kaganina unsa may kanang terms definition sa God. Matod pa kanang gitawag og omniscience. God is all knowing, omniscience, nahibaw siya sa tanan. Unya kanang iya pagka omniscience unlimited. So sakto, no sakto na-point diha nga sakto ang Biblia. Nga ang hunahuna sa Dios dili sama sa hunahuna sa tao. Kay matod pa sa dictionary ang pagka all-knowing sa God is unlimited. So dili pareha na to nga limited ra ang atong hunahuna while God is unlimited, all-knowing. So sakto ang bersikulo. Kana at least nga naka igo mo gamay ang puntuha mga bay. So ang ako alang mga bay moingon ta nga so ug mao na by court kung may punto ta na diyan dapita. Buot ba nato sabton nga sayop dining mga Katoliko? Sayop di ayming mga Iglesia ni Cristo? Sayop di ayming mga Muslim? Sayop di ayming mga Sabadista? Para na ko mga bay kay naa naman na, no? Existed naman na. So kay ang Ginoo lagi is understanding, kanayang understanding unlimited na. Madawat lang na, no? Madawat lang na siya. Wala na problema kay naa man di tao nga dili gid siya kanabang gapos gid kayo ang iyang hunahuna ba. Dili baya sayon mga bay nga kana mo open minded ka. Sa tinuod lang dili na siya sayon. So para nako ang ubang mga tao nga open minded bitaw kay sa tanan nga kanang wala siya gilabanan nga klase bisag unsang grupo sa relihiyon but nagtuo siya Ginoo kana bay kuan para nako gifted biya na mo nay para nako nga tinuod nga kana na ang salvation kana bang nagawas ka ba no nakalingkawas ka gikan sa pagka gapos anang usa ka tinhuan nga sukad sa imong pagkamatngon og buot gibilanggo na ka ana. So gifted na kay na or para nako mo na sa ako alang pinubre na kong pagsabot terms and definition sa salvation nga
nahigawas ka ng klasiha sa pagtuo nga maoy migapos nimo sukad sa bata ka pa, sukad sa imong pagkamatngon ug buot, pero kung maka-realize ka nga hala dili man di kinahanglan nga ang Ginoo imong ikahon nga magbuhat kag istorya, magbuhat og sigilanon nga ni libro. O kining libro nganlan natong balaan, Word of God ni yung say giingon na ni ang Ginoo giari diri katukod og simbahan. Yung sadyang natukod ang simbahan, doon na doktrina sa mao ni kailan mo simba kaning adlaw mao ni naigidili nga pagkaon na sa giuyonan. No ni atay mga rebulto unsa pa. Unya amo sunod na doon na kanang mga unsay mga sistema silang pangwarta. Kung magawas ka na mga bay kay abi nimo gud Muslim ang gud na mo ni nabantayan ako nga maka-stress na hinon sa tao. Pero mutuo lang kas Ginoo nga no boundaries. No? But you wa kay gipang sakupan nga bisag unsang pundok sa reliyon. But you are faithfully believe in God. Kana mga bay nindot kayo nga baruganan. Mo na pangutan nas uban nga ibutan ta kini mga tithes. Kung kanang imong kuan ba sa inyong simbahan ba? Unsa may pamaagi sa inyong tithes? Alam mo sa amo ang simbahan kay ang among mga kwarta among tapokon kunya magbuhat mi kanang lingin kunya katong lingin multi among adda na mo itsa dito ang kanang kwarta ang masud sa lingin multi iyas Ginoo nya katong dili masud sa lingin multi amo Kana sa inyong habay, unsa may pamaagi ninyo anak? Ang sa mga doon kay Iya. Kasi ka nang bablis bitaw. Ya, ang among kwarta amo nang kapukon. Ya, kung matapok na among kwarta amo nang itsa. Ang masuod sa bablis, mo di iyas Ginoo. Ya, ang katong dili masuod sa bablis, mao ti ang sa inyong pamaagi ana sa inyong tithe sa inyong simbahan. Ang amo kay lahi man nga pamaagi kay ang among kwarta tapupo na mo tanan nga inig matapok ng kwarta amo nang iitsa ngadto sa babaw kunya atong kwarta nga di na mabalik mo ti iyas Ginoo nya atong kwarta nga mabalik sa mua mo ti amoa. Kining tithes mga bay ambot unsa bay klase sa reliyon bay nga walay tithes pero halos tanan no naaman no kanabang kuan ba kanang sabay Binisaya ani nga kuan kining sana limos unsa ba ay di lang termino nga limos no kanabang kasagaran 10% di ba sa kuan lang bay no kay wala man koy kanang gi kuan wala koy kanang kining gisimba lagi ako ani dawat lang ko Ginoo so maingon ka so unsa may imong simbahon day so ang imong pagsimba usa na gid ana nga maglikay ka nga dili ka makasaog tao no usa na gid na kanang wala kay bisyo number 1 na dili ka mag-inom sigarilyo guban pa mga sugal dako na kay nagikatabang bay no kung wala ka na mga bisyo ngano man gawas nga kung naa ng God malipay siya magtan-aw nimo ang impluwensya nimo no sa mga bagong henerasyon mga bata nga nakakita nimo sundon ka so dako na kayo na og tabang. So gawa sa mga bisyo kanang bisag unsa nga klase sa panginabuhi nimo imong mga pangwarta nga importante lang nga dili kang kayatak og tao. So sama anang mamaligya kag makadaot sa tao kana nakakuan na so nakay relihiyon nakay imong barugan no kanang 10 commandments ugad napay labaw pa ana usa na ginana kana laging mga kanang imong pangwarta nga nangwarta ka nga kanang imong gihimo dili kang kayatak og tao dili ka kaligis og tao o pananglitan pareha anang ibutan ta kanang mamaligya yuta mamaligya kag kuan yawan ang uban kanang naa sa gahom no na yung mga tao nga dili gid mo sugot na daghan na dunggan na kuan ang nakuan kining mga tao nga uban nga naa sa simbahan aron lang nga mulapad ang ilang kuan ilang sainganan ni kaning ilang balwarte nila unya at the same time makakwarta sad sila ang mga tao gipugos no bisag dili gusto nga ibaligya ang yuta kanabay dako kay nga pagpangyatak so ingon ana ba nga klase sa panudlo sa klase sa reliyon nga atong dawaton so mao na bay number 1 na niya di ka kayatag og tao so kining tithes mao na pwede man ko maghimuhimo og 10% nakadaghan gid ana ko buhatan na panalitan pareha tong sama ni kutang dito kog kuan kining dito kog dan bandayan no nag-display ko dito so butang ta kwarta ko
Putanta ni kwarta kag 2,000. So pila may 10% na 200, di ba? Oh, ibutanta 5,000 o 4,000. No. Mari lang tanig 2,000. Ang pwede maghikuan ka na 10%. So ang 10% na 200. So pangutan na unsa man ni natong 200. So kaning 200 mga bay, ang akong buhaton adto ko sa syudad kanang mao ni siya. Mahimong akong ihatag sa uban nga nakinahanglan kay kita pobre mga bay, napay mas grabe ginato gid. So kasagaran mga bay kana siguro mga kuan kana mga disabled bitaw, kaning mga wanay mga tiil, wanay mga kamot, no, kanang dili nakakita, mga buta. Mga bay kinahanglan bagang kuhiton ka para lang nga maluoy ka ng mga tawhana. So kana ana nimo idilsog hatag. Kung saan na mo ingon ka 10% niya imong ihatag sa Ginoo. Ang Ginoo mga bay wa makinahanglan kwarta. So usahay sad ang akong buhaton na kay dia usay gani nagi na sa mga simbahan uban nagkuan na gani na dia nag tindaghana dia mga disabled. So naay uban kana bang ako ug ikaw pobre ka mga bay makakuan jud ka maka-relate jud ka no kaning mga maninda ning puto kaning labi na kanang balanghoy bitaw di gid na sayon mga bay no kaming nias bukid diri kay bawo mi nga dili na lalim kanang magbaligya ng puto nga balanghoy kay magkuha pagod ka ng gining sa kaning balanghoy gud imo pa nang gigiro nung ining kagabi nya imo nang perting kutiha na mga bay sa di pa na mahimong puto unya sa dihang mahimo na siyang putong balanghoy gikan sa pagtanom hantod makuha na siya nya imo nang lutuon dili pa ginaingon nga sureball nga kwarta dayong ga pag abot mo dito sa merkado mamasin pa kana kung mahalinan ba kana og di no bitong usahay nga murag sakitan ko kung kana bunala na nimog mga taxes nga mahal kayo kanang nasa merkado mas maayo gani inyo na lang gani nang tagaan og higayon nga di nilang magbayad siguro. Kung naam gani boys ginagmay lang ba kay kana gud gamay ra kay na sila ginansya. So mo ni una na kung tan-awon mga bay kanang mga manindag budbud kanang mga puto kaning mga balanghoy. So pwede na nako nga ang akong 200 akong 10% 200 or 300 or 500 no. So kana 500 10% na sa 5,000 di ba? So blessings kina nga naabot na nimo. So kana nga 5,000 10% na 500 ang 500 imong ipalit o kana na ang puto nga balanghoy nga basig naapoy uban dia nga insultador kay mingon nya bay court mahurot na nimo kaon imo ko nang di mo kakahurot og kaon na. So ang imo lang diha nga imo nang gipalit kanang 10% balik 500 so nya imo nang ipakaon sa mga nanginahanglan kadtong akong giingon nga mga disabled kadtong mga wanay mga tiil mga katong naglisod jud maayo katong mga buta or uban pa. So kana nga puntuha mga bay kung ako'y Ginoo malipay ko magtan-awan na kay ngano double impact duha ang imong natabangan. So nakatabang ka sa kinini ang naninda diri nga nagkalisod-lisod sad nakatabang ka nila at the same time pagkahuman nakatabang pagkas uban nga mga disabled nga gipanggutom. So kung ako lay Ginoo kana mo'y malipay ko dili kay kanang diyang naisimbahan diyan na pangulikta ng 10% niya. Sa akong ko maginanglan na kay sa ako nag-ingon sa dictionary God is omnipotent. God is powerful. Gamhanan sa tanang gamhanan nga way makatupong. So kana nga Ginoo wa na magkinahanglan og kwarta. Ang gikinahanglan ra sa Ginoo nga kita magtinabangay ta, mag-usa ta. So dapat gyud untano kining atong mga sektor sa reliyon mao naging manguundahan na sa dinala ng pangwarta kay naa naman na ilang kanang ilaha naman ang sistema pero nga ako alang ta ba nga nindot unta ba nga magsabot-sabot sa ni sila ba butan ta kining ako pare ko makigugoy-hugoy ko sa uban nga mga pastor no sa ubang mga ministro sa uban nga mga Muslim kanang mga leader nga mga preacher na bay magsabot-sabot ka tani kay ubay-ubay may midrig na kolekta ato ning itabang kay niani atong gobyerno no ubang opisyal padlungon kay sige laglalis no sige lag ka ng sige dinautay no ya intriga dito kita rin maglain dagatoa pwede ba di nga magkuan tani mura wa kay ko ka kuan na nga nagkuan na sila kana bang maghuy-huy ng ubang mga leaders na do
Kunya magtinabangay sila. So kana nindot unta na nga makita na sa mga tao ba nga mahimo na silang impluwensya. Kaninduta sa ako ano. Ninduta sa among pare nya ang mga pastor sa diri, mga pastor sa born again, sa Saksi ni Jehovah, mga ministro sa Iglesia ni Cristo, pastor sa Sabadista, ang among leader nakig-usa dito sa relihiyon magkon amo ni itong buhaton. Baya naman aning atong nakita mga bay nga gawas nga ang uban si gawas na sige debate, sige lalis-lalis. Ang uban bagid mo sangkos gubat, no? Nahitabo lang karon sa kuan sa tawagan ni sa Israel o kanang Hezbollah karon nisangko na sa daghang patay sa mga tao pero kanang mga tawhan na naanay mga sektor sa relihiyon nya expected unta nga dili na mao atong makita pero tanaw perting gubutan nila mga bay. So kung ikaw lang maka-obserbar ka na mabitaw na hinungdan o sa sinungdan nga disappointed kay kuan na nga ako dili ko magpagapo sa ning ako na lang nga gidawat ako teorya naman sa day akong gisgutan nga naay God pero ang imong pagtuo dili ka tuo lang ka nga dili ka magbuhat og dautan tungod kay nagtuo ka mao man gud uban gud no ang uban magbinutan lang tungod kay naay inigkamatay naa siya gipaabot nga premyo nga langit or nagbinutan siya kay hadlok siya sa impierno. So ang imong pagbinutan dunay kondisyon bati kayo. So nindot kayo nga kanabang nagtarong lang ka ba kung mahitabo man gani nga sako alang part kung mahitabo man gani nga sakto ang kinini ang Katoliko or sakto ang Muslim or sakto ang Saksi ni Jehovah, sakto ang born again or basin malay natin sakto si Pastor Kibuloy nga anak ni Jesus Ginoo or unsa pa para nako din ako mahibong anak kung asa man ganing tinhuan na sa pundo nga sakto sila dili ko masyak anak dili ko mahibong anak pero sa ako lang ginigingon kana tanan puros pana pamasin di batihon nun kung mahitabo man gani nga sakto po ang atheist sakto ang humanism sakto ang agnostic ang uban pa nga wa dining tanan wa dining Ginoo di kamatay na to mura ra daygwa din na sa ko mahibong anak. Sumora na ako ang mga bay. So, kana both sides na may posibilidad nga sakto ning nya speakers nasay punto nga sakto ni speakers pero sa ako lang kabahin wala na nako tuhui ako lang gidawat no unya kini ako bagdawat diha ra jud ko kutob sa theory o kini nga theory ang ako gibasihan mao ang terms and definition sa God sa dictionary unya mas maayo gyud kay lagi lain naman kita ganang baruganan dyan dapita pwede ta nga magkapareha ang atong baruganan kung ang atong bisan pag-ibutang tawa ka mo tuo Ginoo or kung nituo ka Ginoo unsay imong grupo sa kinini ang relihiyon or sama na ko nga open-minded ko dunay usa ka butang nga pwede tang magpareha mga bay pwede ta magtinabangay dihan dapita pwede ta magkahiusa na diyan dapita anong di man nato pwedeng mahimo nga pareha ra man sa maumsa na inyong gipang maumsa na inyong gipanudlo so dapat ato kita nabuhaton o labi na gid kini problema sa atong kalikupan kining climate change kining global warming binuhatan naman sa ni sa tao so mostly sa sanis nagbuhaton na apoy mga pundok sa relihiyon sad so I think mga bay murag kining dapita lang siguro kuwang lang siguro ta sa kuwang lang ta sa kanabang atog yung atong say tawag na atong ikan sa ni liso na may daglito ka ni atong ikanasing-kasing mga bay so sa akong panapos nga mensahe mga bay kung wala man gani kay Ginoo kay kini mga way Ginoo didawat man sad ni sila sa maayo nga moralidad dili sa ni sila gusto ka ng mga kini mga politiko nga mga kawatan mga bandisad sila ganahan na no ang ila sang gusto pod kining pakigdait no kalinaw dili ni sila gusto sa amok kining mga humanism kining mga agnostic mga sa paning grupo kining mga atheist o diri sa mga religious groups kani in fairness lang nagtudlo man sad ni sila kalinaw sad
nagtudlo ni sila og maayo nga pamatasan, no? Ang Muslim mao ilang gihimo sa ang kinini ang sa Katoliko, ang bunagin tanan, dili ba pwede mga bay nga kanang pagtinabangay ato ng puy-an. So dili ko kuto mga bay og cheers.